Pero makapalago na nagpabadlong ra ba na ron. Din sila, din na Pati kiti. karo kayo man. Din sa kiti, tagpuro panita. Maligo gusto ko no. Wala naligo at sila sa Manilaw. Sila? Sa Manilaw niyo. Ha? Ano ikaw taga nila? Ha? Isan awi dito kay dagang kay bata ng langoy to untang ba. Sila man na kay Pantis. Damay taas na bang bayo na. Pakwan. Bata, layat ko no dong, layat sa dito na. Ay sige ay. Dapo oy. Ha? Mag-iwan dito kayo magtukmok mo niya ba? Oo, niya. Mga bata Hindi na ba niya makita og daypuri mo dito? Pakita kay puti kayo ang kuan. Magkari-kari ang picture ka ha? Niya wala. Haday? Nag-picture ka? Video. Ano picture pa man siya tuyok man ang nangita si Milot. Ni uli na. Pagkaw man, ilipat na lang. Salamat. Day nang hindi, balik na dito. Tagbang pangita sa silong drop. Sila makete. Si Kuan ba? Si Nice. Nagkao na? Rang. Si Nice ba? Kung kasi sinay, si Turang, oy, pare adri, oy. Dai, plain ha pa. Pare ano ko smart out. Nice guys. Tinuod na to kay. Sa gamay na mong handa oh, ang among bisita wala ka wala ka kuan. Kapaha. Ilagi gagmay kis nagkaon. Nine, kuno siya, nine, ha? Oh, lagi, siya, nine. Ayan na iba na iba. Pilay mo idaday. Dali mo, day. Oh, nine. Nine, ya, two, ya, one, one. Say, say, basin mo ko sa mga libit. Say, say. Tapos dati na lang niya eh. May one, two, may ligawan.